si Kristo o kaniya mo alagad na ako bisan ako dili ang ayan sayang at tubangan apan ako iyan ang gihinluan. Pangandoy ni halagpo Cristo, Cristo, ikaw ang makapalaling sa lahat. Cristo, Cristo, ikaw ang ipangandoy salamat kanimo, mahibalo sa subok sa Ginoo.
Mga higala, kumusta? May gabi kanyang tanan. Kamu nakapamati ni ining programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, magampo kita. Mahigugmaon og dalangpanan makagagahom namo nga Dios nga naa ka sa trono sa kaitasan sa mga langit. Nining taknaa Ginoo, sa gihapon kami nagpasalamat kanimo nga bisan pa sa mga kakulian sa kahigayunan apan may kahigayunan paghapon mapadayon pagsulti ang mga binhi sa kamatuoran dinhi sa kahanginan. Panalangin ni kini nga programa o kining estasyon. Panalangin ni ang mga tao nagapaminaw, dada sa kahayag sa kamatuoran kabiga sa pagpangalaga diha kanimo gipangayo namo kini tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome din sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsubaybay ni ini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita karon dinis Pilipinas painguna ngadtos nagkalain-laing mga nasod sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa ato nga naandan, no? By the way, atong ipadayon nga hantud karon, only Facebook Live lang una ta kay ang ato ang kuang karon transmitter to ipadala pa sa Manila, so di ta madungog sa radyo, no? Okay, ato ning ato ning basahon ni ang kuan wala pagyud di ay tay kasiguruhan ani Brad kung kanusa mabalik ang radyo in town ang mga tiguang gimingaw na gyud. Sige sila og paabot kung kanusa balik ang radyo. So wala pagyud kay nagadepende na didto sa Manila, no? Pero tuan na gi-ship na ang kuan didto ang transmitter aron nga mailisan to ang mga na-damage nga mga kuan parts nga naigo sa kilat, no? Okay, patay basahon pastor pangutana man ni, so dili lang ta napatay basahon ni sir ang among pangutana gihapon, no? Well,
Dili na lang ta mag-focus ani aron maadto ta sa unahan gyud dayon ato usa si Brother Libby sa dili pa magbasa og pipila ka mga text message sa isang cellphone. Mas may siguro Brother Libby nga mauna nimo og li diha nga atong monitor aron makahibalotag diing lugar o dapita nagagikan ng atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa tanan nato nga mga pinalangga nga mga tigpaminaw. Atong tanan nga mga viewers karong gabi una. Asa mo mon dapita karon naglantaw sa ato nga programa. Kinasing-kasing mo namo mga higala sa nga ginadapit sa pagpakig-uban karong gabi una dinhi sa tulumanon sa Jesus is our hope. O niya tanan nato mga viewers atong gihangyo kanunay nga atong i-share mga higala ang ato nga program ngadto sa atong mga friend para nga ang pulong sa Ginoo nga atong biskuta dinhi mokatag sa tibuok nga kalibutan. Atong mga friend makapamati pud sila, makahibalo sab sila sa pulong sa Ginoo. Kay sugo mong gyud sa Ginoo nga ipamandala, ipawali ang maayong balita ngadto sa tibuok nga kalibutan. Okay, atong tabangan ang buluhaton sa Ginoo aron matapos ang buhat sa Ginoo ning kalibutan na o niya kitang tanan mamahulay na niya sa langit ng pulianan. Okay, ato na tayo higalas pag sugod pagbasa ni niya alang ni atong wala pa maka type diha og mensahe sa so sugod-sugod mo diha niya i-send dinhi aron ato ng mga tagad manghigala atong mabasa. Okay, ato nakita dinhi si Sister Ginaline Lumuntad. Mayong gabi Sir Libby o Kuya John. So good evening Sister Ginaline. Niapod si Brother Jerry na ilon. God bless sa inyo. Dinhi Brother John and Brother Libby. So good evening Brother Jerry na ilon. Niapod si Sister Chari de la Cruz Nugas. Maring gabi ni mo de Chari uban kang Brother Dodo diya karon. Mga kabataan diya sa mabuli. Tanan nato dihang mga silingan nga naminaw sa atong programa ato nga gina-welcome sa tulumanon sa Jesus is our hope. Niapod si Sister Gimari Kalapuan. May gabi ni mo day Gimari. So nagkita na kita kaganiha. So welcome sa atong programa. Salamat sa paglabog pagpray. O niapod si Sister Lilian Santing. Aniya ang iyang mensahe. Maayong gabi Brother Libby o Brother John. God bless. So God bless also Sister Lilian. Niya po natong nakita dinhi si Pastor Joel Terana. Salamat Pastor nga nakig-uban karong gabi na asamang karon. Niya iyang mensahe mao ni maayong hapon sa tanan nga mga naminaw og sa atong mga gwapong tagdumala sa programa sa Jesus is our hope. Okay, good evening niyo Pastor. Niya na-miss na po kanamo dinhi sa ato nga programa sa DYCM Bugo Adventist. O niya po si Macrita Ruidas. Salamat po sa pag-pray sa ato nga tulumanon. Niya po si Brother William Tadlas. Salamat po Brother William sa paglab. Good evening ni mo diya. Uban siyong panimalay. Niya po si Brother Jojo Kaayon. Salamat sa pag-pray o paglab Brother Jojo. Niya po si Silver. Salamat kay Sister Silver. Maayong gabi Brad John o Brad Libby. So good evening Sister Silver. Niya po si Meliod Silasol. Salamat po sa paglab o pag-pray. Niya sad si Brother Rolando Velia Carlos. Mayong gabi sa inyo dira watching from Langob Church. Salamat kayo Brother Rolando sa pagtanaw no diya sa Langob Kinatarkan. Niya po si Sister Christy Layon. Salamat po sa paglab o pagpray. Good evening lang Brother Noli diya Layon na Brother Pipi. Mga Layon family ato sa mga kabatan niya Larga, mga likigan family diya sa Argawanon. Okay niya po si Lane of Keria. Mayong gabi kaninyo Kuya John o Kuya Livy. So good evening Sister Lane. Niya po si Brother John Lubitania. Mayong gabi mga igsuon. So mayong gabi Brother John.
O niya po Pascualita Calusor, Sister Qualing. Sa ko ni Brother Libby diha ni sa Linaw, San Isidro Leyte, ato ning mga kaigsuonan nga mahikugmaon kaayo pud sa buluhaton sa Ginoo. So salamat sa mga lumapak, mga kalusor og kananaang kanana dinha sa diha sa Linaw, San Isidro Leyte. May gabi inyo diha tay o mga kaigsunan nga tanan, Brother Danny, Brother Dudong. Okay, ang iyang mensahe, mayong gabi mga brad, maudi ay nga magsige na lang og kanaas among radyo kay nadaot di ay gimingaw na ang among mga dunggan. Yes, mga silingan day, mga silingan. Okay, kanana ang mamis magyuda sa mga tao mahigugmaong gyud. Kuha pa na ang ato ang transmitter to na gipadala na sa gipadala na sa Manila. Unya siguro pinakadugay ato 1 week or almost 2 week, di sad maabdag 2 weeks tingali mabalik na to dire, no? Kanini ang pailob lang usa ta busa niya usa ta sa live, Facebook live, dili usa ta sa kanana ang radyo kay duna pay kakulian. Okay, niasad si Brother Rufino Moreno. So, good evening, Brother Rufino. So, thank you sa paglab o pagpray. Kani ato ning tanawon higala ang pikas nga monitor. Ato ning puli-pulihon o basa. Okay, ato ning tagdon ang mga kaigsunan o higalaan nato nga nag-send og heart. Ang uban nag-like sa ato nga program. So, ato ni silang i-acknowledge. Niya si niya Sister Lynn of Korea, Junalyn Lumuntad, Ivan Raico, Jerry Nailon, Abner Dualio, Pastor Joel Terana, Scout Ranger Senior, Jose Navales, Jojo Kaayon, John Lubitania, Virgilio Patindol Rivera, Nunahani Monterde Punay, Rosa Lalican Iscario, Elmodam Flores, Erixa Sinoy, Lisa Ofiasa Almonicar, Kiana Faith Etang, Rinaldo Baronda Likay-Likay Sr., Rolando Villacarlos, Burasca Ariel Velez, April Rose Baynusa Ihara, Gije or Gaymari Kalapuan, Chari de la Cruz Nugas, Joan Del Sarol, Giovanni Inganyo Bayo, o Lilian Santeng. Muna mga nag-send og heart, o ni arita sa mga kaigsunan o kaigala na to nga nag-like sa ato nga programa. Ato nakita din si Sir Matthew Anderson. So, thank you kayo, Sir Matthew, for always watching and following our program. Thank you, sir, for watching. Hello, Sir Matthew. Thank you for watching. Good evening to you and your family. God bless you. I'm always praying for you and your family for your good health always. Thank you, sir, for being nice guy. Kinapod si Brother Rufino Moreno, Mike Rivera, Pastor Pedro Golina Rosales, niapod si Gregorio John Toling Pikit-Pikit Jr., si Brother John Pikit-Pikit, Tris Jamin Jaime, Silver, Tumaylo Linad Uwaik, Nainami, tuani sa gawas nasod. Anya niapod si Roy Lisa Sayod, Rodolfo Bantilan, Carlota Nicol, Meliod Silasol, Peter Orsal, Benjamin Sicases, o Brother Anisito Treselias. So, as of this time, muna nakita na ito nga manag-like sa ato nga program. O niapod atong tanaw ni si Brother Ronilo Itang, maayong gabi na usab kaninyo Brother John, o Kuya Live, o sa mga Brother Ronilo sa Saudi Arabia. Og sa mga kaigsuunan nga makanunayong naminaw, og sa mga nag-view niini nga programa sa Jesus is Our Hope. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronilo Itang.
Okay. Mato ta higala sa ato nga messenger. Ato ning tagdon din ang atong mga kahigalaan o makaigsuunan nga ang uban dinhi nag-love, nag-send og heart, ang uban nag-pray, ang uban nag-like. Ato ning tanaw, ang uban agi mga mensahe. Okay niya si Sarah Katampatan. So may gabi ni Mr. Sarah. Niya po, dato nakita si Brother Ronelo Itang. Niya sad si Sister Virgie Tabuak. So thank you kay Sister Virgie. Niya po si Winmar Ray Golimas, si Brother Wing Wing. May gabi ni mo dong. Uban si mong family. Niya po si Rolls Soto Tams. Thank you kayo. Niya nakita po nato si Brother Opino Morino. Ingon siya, thanks bro. Libby o bro John, God bless. So God bless Brother Ronilo, Brother Rufino. Niya po si Konsihal Julie Herrera. So may gabi ni mo, Konsihal. Niya sad si Elpidia Coro. Good evening mga igsoon. Ilabinas ninyo Badlibi o Brad John. Bisag wala sa radio, basta na ata sa Facebook. Okay, tinood na. Una nga diri sa tas Facebook, no? Kanya i-share lang yun dato, parang daghan yun ang makapamati. Niya po si Scout Ranger Senior, ang atong retired Scout Ranger, si Sir Isagani Aratsya. So, may gabi ni mo, sir. Niya po si Nicky Sumalinog. Salamat po, Mr. Nicky. Niya po si Brother Abner Dualio. Niya Sir Mateo Anderson. Niya sad nakita ito si Brother Elmer Lacerna. Niya, mayong sayong kagabion. So, good evening, Brother Elmer. Niya po Gina Gonilamos Larisma. Okay. Niya po si Sir Navigator Flores. So, good evening, sir. Nakita po nato ni si Sister Florida Amores Sigarino. So, good evening, Sister. O kang Brother Remy Sigarino. Niya po Sister Jenaline Lumuntad. Mayong gabi Sir Libby. So, good evening, Sister Jenaline. Niya sad si Sister Chari de la Cruz Nogas. Niya po si Ma'am Joy Pilayo. Mayong gabi ini mo, ma'am. Sa magkaroon panahuna na himutang. Niya po si Teriso Danlag Malabon. Thank you kayo, Brother Teriso, sa pagpakiguban sa ato nga tulumanon. Okay, maotoy ato manakita mga higala niya. Arita balikan nato diri ang ato nga screen. Nakita nato si Moises Alex Liaban. So thank you kayo, Brother Moises, sa pag-send og mga heart o pag-pray sa ato nga tulumanon. So magpadayon ta higala sunahan karong taod-taod atong pangbasahon pagyud ang inyong mga mensahe or inyong mga contribution bakhanoon. Nyag namoy mga pangutana dihang nahon-ahunaan na importante kayo nga gusto gid mong mahibaw sa mga tubag. So isend na dinhi ang inyong pangutana aron amo nang matipigan unya magahina namo na og panahon ang inyong pangutana maoy ato nga tagaag pagtaga dinhi. Alam po biga pura kay daghan mo kong pangutana nga ato nga atong madawat dinhi sa atong programa. So ang panahon atong ibalik ngadto kang Brother John alang sa pagbasas pangutana nga entertainon karong gabyon. Brother John. Okay, daghang salamat Brother Libby. Ato ning tagaan og atensyon kining pangutana ni Rolando Pugoy, no? Brother Rolando Pugoy. Salamat kaayo sa imong pangutana. Kay ato ning basahon, sir. May gidugayon na sa akong pagpaminaw sa inyong program. Mangutana ko, sir, tugutan ba sa Dios nga dunay malaglag nga iya mang gipakamatyan ang tanan? Salamat sa pagbasa, sir. Si Rolando Pugoy ni. Okay, daghang kaayong salamat sa imong pangutana, Brother Rolando Pugoy, no? Nga tugutan ba sa Dios nga adunay malaglag nga iya man nga gipakamatyan ang tanan? Tinuod na
ang Ginoo nagpakamatay para sa tanan. Unya tugutan ba niya nga dunay malaglag? Ang Dios wala magtugot ni anang kalaglagan para sa tao tungod kay lagi gipakamatyan man niya ang tanan. Pero nganong duna may mga malaglag tungod na kay daghan ang nagkinabuhi para sa ilang kalaglagan. Ang kada usa kung imo na nga pamangutan-on kung asa man ka sa malaglag o maluwas, gusto gyud ambot lang ka kung gawas lag dunay kanini ang diferensya ang panghuna-huna, pero sa tibuok na kung kinabuhi sa daghang mga lugar o dapit nga akong naadtuan, usa ra gyud ka tawo ang akong nakita panahon sa iyahang kananaang privilege speech nga niingon siya, ayaw kong pumunta doon sa langit dahil wala kang mapapala doon. Gusto ko doon sa impyerno. Diha na sa iyahang baba. Unya, sunod na po ang iyahang anak na ingon nga, doon sa impyerno, ako na ang magiging presidente doon. So maliban pa ni ining mga pamilya wala na ko'y bantayan pa nga musulti sila nga di sila gustong maluwas. Kasagaran gyud mo sulti gyud na sila, mo pili gyud na nga gusto nilang maluwas. Pero unsaon man nila ang pagkaluwas nga wa man pod nila kinabuhii ang kaluwasan. Ang Dios gusto gyud unta niya nga wa gyoy malaglag. Kana gyung gisgutan for God so loved the world that He gave His only begotten Son, and whosoever believeth in Him should not perish but have an everlasting life. Kanang gisulti, and whosoever believeth in Him should not perish but have an everlasting life, malinaw, maliwanag, nga wa gyoy tuyo o kagustuhan ang Dios nga naay malaglag. Pero lagi nganong daghan ang malaglag, tungod magod kay daghan ang nagkinabuhi para sa kalaglagan. Kung imong pangutan-on asa man sila sa malaglag ug maluwas, ay aba siyempre gusto nila nga maluwas. Pero unsaon man pagkaluwas nila kung wa nila kinabuhi ang kaluwasan? Sama pananglitan gusto kang mag-abogado, mag-doktor, mag-engineer. Unya wa ka mo eskwela, unsaon man nimo ang pagka-abogado, pagka-doktor, pagka-engineer nga wa man ka mo eskwela. Sa samang pagkaagi gusto kang maluwas, pero unsaon man nimo ang pagkaluwas kung wa nimo kinabuhii ang kaluwasan. Ang kaluwasan igsoon, this is free to give for us. Wala gyud ni bayad. Busa wa na gid untay rason o katarungan pa nga ang tao dili maghigugma may tungod sa kaluwasan kay wa manibayad, pero nagkinahanglan lang pod nga atong kinabuhian. Kay budlay man na gusto kang maluwas nya wa ka magkinabuhi kaluwasan nya maluwas kapag yun. Wa na hinoy bili ang pagpakamatay sa atong Ginoo dito sa Kalbaryo sa krus, kay ang iyang pagpakamatay tungod man og alang sa atong kaluwasan. Tanawa ang Mateo Kapitulo 1, versikulo 21. Og igaanak niya ang usa ka bata nga lalaki ug siya pangangalan si Jesus, kay siya mauman ang magaluwas sa iyang mga katawan gikan sa ilang mga sala. So ang kuwag Ginoo nga giluwas gyud niya ang tao, wa siya tuyo nga dunay malaglag. Amo nang imong gisulti, Brother Pugoy, nga tugutan ba di ay sa Dios nga dunay malaglag nga iyaman nga gipakamatyan ang tanan? Wa gyud untay pagtugot ang Dios ni ana nga dunay malaglag, pero lagi daghan ang malaglag tungod kay daghan man ang magkinabuhi o nagkinabuhi sa kalaglagan, inay sa kaluwasan. Pamati iragod ni ang gisgutan sa ikaduhang Timoteo Kapitulo 3 versikulo 4. Nagsulti din matud pa. Sa 3, ikaduhang Timoteo, Kapitulo 2, versikulo 3 o 4, mauni ang gisulti. Kini maoy maayo og pagakahimutan sa pananaw sa Dios,
nga atong manluluwas. Pananaw sa Dios nga atong manluluwas, nga nagatinguha nga ang tanang mga tao mga luwas unta ug managpakakabot sa kaybalo sa kamatuoran. Unsay gitinguha sa Dios nga ang tanang mga tao mga luwas unta ug managpakakabot sa kahibalo sa kamatuoran. Mauna ang plano, mauna ang tinguha sa Ginoo nga ang tanang mga tao mga luwas unta ug managpakakabot sa kahibalo sa kamatuoran. Lagi dili lang tanan mga luwas kay di man tanan nagkinabuhi alang sa kaluwasan. Kung atong basahon dinhi sumala sa naisulat dinhi sa Tito kapitulo 2 bersikulo 11, ingon niini ang malinaw nga pamahayag sa Ginoo sumala dinhi sa Tito kapitulo 2 bersikulo 11 atong basahon mao ni ang gisulti matud pa dinhi nga kay alang sa kaluwasan sa tanang mga tao ang grasya sa Dios gikapadayag. Ang kaluwasan gi-offer ngadto sa tanang mga tao. Mo ning gisgutan ang kaluwasan gi-offer ngadto sa tanang mga tao. Ingon kay alang sa kaluwasan sa tanang mga tao. Wala gid untay tuyo ang Dios nga dunay malaglag kundi ang tanan maluwas, pero hilabihan daghana ang malaglag tungod kay daghan ang kinagkinabuhi para sa kalaglagan dili sa kaluwasan. Kung atong basahon ang Judas dinhi sa gisgutan sa 3 mao ni ang gipadayag dinhi sa 1:3 sa Judas 3 nag-ingon dinhi atong basahon na matud pa dinhi nga mga hinigugma sa nagasulat ako kaninyo sa dakong kaikag may tungod sa kaluwasan nga atong tanan. Unsa ang kaluwasan atong tanan? Naghat ako sa pagsulat sa pagtambag kaninyo nga makigbisog kamo sa pagpanilipod sa tinuhoan nga sa makausara og dayon gitugyan ngadto sa mga balaan. Timan nga ang gihisgutan dinhi nga nagsulat ako kaninyo sa dakong kaikag may tungod sa kaluwasan nga atong tanan. Unya gisulti dinhi nagaaghat ako matud pa nini nga makigbisog kamo sa pagpanalipod sa tinuhoan. Busa wa man tay lain mailang atong tinuhoan sa Hesus man, makigbisog ta nga atong panalipdan ang atong pagtuo diha kang Kristo kay ang atong kaluwasan anaa man kang Kristo. Busa kung dili man ta maluwas sa adlaw unya sa katapusan, kana tungod kay wa ta magkinabuhi alang sa atong kaluwasan karon. Busa ang kaluwasan balikon ko nga this is free to give for us. Libre kini nga gihatag kanato apan nagkinahanglan lang pod nga ato nga kinabuhian. Mao bitaw hinungdan nga gustos Ginoo iwali ang maayong balita. Diha gyud na sa baba sa atong Ginoong Hesus nagagikan nga nag-ingon siya nga matud pa niya nga og kining maayong balita may tungod sa gingarian igawali ngadto sa tibuok nga kalibutan sa tanang katawhan kanasuran ug pinulungan ug unya moabot na ang katapusan. Ipawali ang maayong balita kay lagi wala untay tuyo og tumong ang Dios nga dunay malaglag nato mao nang pawalihan ta. Pero lagi bisag gikawali na ang maayong balita pero ang mga tao nagdumili man. Nakabantay mo karong panahon na pagkadaghan sa mga tao umagwali ka publiko daghang muduol pero imong mamatikdan nga ang gikagustuhan lang sa tao nga muduol diswalihan dili man ang pulong sa Dios. Kung may naaman pipilar gyud kadaghanan dili na mo ilang giapas nganom naamay mga giveaways manghatag og salmon, manghatag og bugas, manghatag og noodles, kana mo'y nakapainteres gyud sa hunahuna sa tao, dili ang pulong sa Dios nga gikasabod diha sa ilang mga kasing-kasing. Hinuon gihimo kini sa uban pod nga nagapangwali tungod kay lagi
wala may mga taong maminaw ug muduol kung dili inihimuon. Ang ila lang tuyo nga gihimo ni aron naay tawo muduol nga makadungog ug makabati sa pulong sa Dios. Bahala na ang mga tao ug mutuo silang dili sa ilang nadungog ug nabati. Busa ang pagwalis maayong balita na tibuok kalibutan kay gusto lagis Ginoo nga wa lang gyud untay malaglag kundi ang tanan maluwas. Pero lagi brother Pugoy, daghan ang maluwas malaglag kay dili manggod mag-usab sa kinabuhi. Iwaling maayong balita unya gisulti na nga pagkadungog nato sa pulong sa Dios di nato pagahion ang atong kasing-kasing sumala sa Herbiano 3:15. Pero tan-awar gud daghan ang nagpagahi kaysa wala. Unya ang gihisgutan sa Biblia nga iwaling maayong balita sa tibuok kalibutan. Unsay tuyo nga walen aron maluwas ta. Ang gihisgutan sa Roma 1:16, kay wala ko igakaulaw ang pagwali sa maayong balita, kay kini mao ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa matag usa nga nagatuo. Busa kun atong puna-hunaon og pamalandungon, gusto gyud sa Ginoo ang tanan maluwas sigon sa ato nang mabasa. Pero lagi bisan ang kaluwasan para sa tanan, bisan ang tinguha sa Ginoo ang tanang tawo maluwas, dili gyud mga luwas kay nganuman daghan man ang nagkinabuhi sa kalaglagan. Sa nangaging gabi, gihisgutan nato ang gihisgutan sumala sa Mateo City 13 ug 14 nga ang dalan padulong sa kinabuhi sigpit ug hiktin ug jutay ra ang nakatultol, samtang ang dalan padulong sa kapildihan halapad sangkad ug daghan ang nagaagi sulod niini. So duha ra gyud kadalan ang ipasubay, dalan nga masigpit diin naay daghang mga pagsulay, mga alantuson, kaysa dalan nga sa ikalaglag halapad sangkad, meaning sayon kaayo. Nganong sayon man? Kanang dalana sayon ra gyud kay og gusto siyang maghubog, mahubog bisag anha na las daplis karsada makahigda, makakatuog, o gusto siyang musugal bisan og inugpalit og bugas iyang isugal, bisag muna gis ginhawa itaya gid niya sa sweatres kay ang tuyo nganon munay makapalapad, munay nakasanggad, daghang nag-agi anang mga agianan nga sayon ra para nila nga ang ilang mga kagustuhan maoray ilang sundon og tumanon. Pero ang gihisgutan sumala sa kanini ang Episo Kapitulo 4, versikulo 19, paingon sa 21, gisulti nga kung ugaling tinuod man nga kamo nakadungog na may tungod kaniya o gikatudloan diha kaniya, hukasan ninyo ang inyong daang pagkatao nga dala pa sa inyong karaang paggawi sa kinabuhi ug nga nadunot pinaagis malimbongong pagpangibog ug magbag-o kamo diha sa inyong espiritu sa inyong mga salabutan. Ang tuyo unta sa Ginoo nga bisag unsa ta kadautan, unsa ta ka makasasala, magbag-o ta kay ang tuyo sa Ginoo ang tanan mga luwas. Pero wa may tuyo sa pagbag-o ang tao, mao na nga ang tao gitagaan sa Dios og freedom. Unsay freedom? Kagawasan, freedom of choice, kagawasan sa pagpili. Apan daghan ron ang mipili para sa ilang ikalaglag. Mao man ang Mateo City 14, ingon nga kay ang dalan padulong sa kapildihan halapad sangkad ug daghan ang nagasulod agi niini. Mo na ang gihisgutan. Mo nang gihisgutan diha nga ang hinungdan nganong mga laglag ang daghan, naay mga laglag tungod kay ang mga tao nagpili sa pagsubay sa dalan alang sa kalaglagan. Higala og igsuon, ako magaingon nimo, ayaw sayangi ang panahon og ang kahigayunan nga miabot sa imo ang pulong sa Dios. Ayaw isalikway si Ginoong Hesus, duol na og alagad ka ngadto kaniya aron maluwas ka. Kay unta kita wa naman tay paglaom, pero kay nagpakamatay si Ginoong Hesus aron ta maluwas, busa atong kinabuhian ang kaluwasan aron sa adlaw sa iyang pagbalik kita maandam uban kaniya didto sa gingharian sa langit.
kay pasalig man gyud na sa Ginoo muanhi siya unya kuhaon niya dadun didto. Pero unsaon man niya pagkuha, unsaon niya pagdala sa ato didto sa gingharian sa langit, nga wa man lagi ta magkinabuhi alang sa kaluwasan. Mao na alang sa mga taong wa magpatalingog sa pulong sa Dios. Ingon niini ang gisgutan sa Proverbio 1:24, ako nagtawag pero walay taong nagtagad, akong gibayaw ang akong kamot. Mo na ang gisgutan. Unya kun imong una-hunaon ngano man kung imong basaw sa 28 moabot ang panahon nga ang mga tao mangita sa Dios pero dili na ang Dios pud mo tagad nila. Mauna nga sa atong panahon karon, Brother Pugoy, himuon nato nga magkinabuhi ta alang sa kaluwasan. Mauna nga gisgutan sa Amos 4 nga prepare to meet thy God, pangandam sa pagpangatubang sa imong Dios. Kinsa kini siyang pangandaman nga atong atubangon? Si Ginoong Hesus lamang. Pero malinaw ang gitudlo o gisulti ni Kristo nga ang tao maluwas o makasulod sa gingharian sa langit kundili ang nagtuman. Giingon niya Mateo 7:21, dili ang tanan magaingon ako Ginoo, Ginoo, makasulod dito sa langit, kundili ang nagtuman sa kabubuton samahan nga naa sa langit. Busa Brother Pugoy, uban sa tanang naminaw karon, ang bugtong ragyod natong himuon og puhunan nga malangita, maluwas ta sa panahon nga karon nato, kinahanglan nga atong tumanon ang kabubuton sa Dios. Kay mao nay gisulti sa atong Ginoo, nga di tanan mag-ingon Ginoo, Ginoo, makasulod sa langit kundi ang nagtuman. Brother Pugoy, uban sa tanang naminaw, unta diha sa atong huna-huna o kasing-kasing karon samtang atong ginapamatian ang pulong sa Dios, kinahanglan unta nga atong tumanon kung unsay kabubuton sa Dios. Mabuhay ka, Brother Rolando Pugoy, uban sa tanang mga naminaw karon. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Si Brother Libby maghatag dugang pagpasabot og pagpatinaw sa nakasabot og natinawa na ninyo nga mga huna-huna. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. So padayon ta mga higala ato sa ning tan-awon ang mga mensahe nga ato nakita dinhi sa screen. Okay, ato ning pangbasahon niya si Brother Eliseo Nugra. Iyang mensahe. Salamat in town sa salamat in town taga-Kabangkalan ni. Nya tabok ni siya ari silang ninang Linda mangutanag tingog ba di ang inyong radyo, no? Ili, salamat gyud na naka-una-una ka nga mag-live ka karon kay wa pata sa radyo kay nadaot ang atong transmitter. Duha gito ang dako ug ang gamay gipadas Manila. Maybe next week pato makabalik unya ma-plaster na og balik dire sa atong mga technician. Ayha pa magamit ng atong radio, audio, video. Kay video gani, makita na. Ang audio gani, madungog lang. Mao na ang radyo. So, salamat, Brother Ili Nugra diha sa Kabangkalan, Daan Bantayan. Kumusta ni nang Linda? Nila ni Ninong Samuel. Unya sa kanana ang very nice friend. Gidna ko din ha sa kuan Kabangkalan, si Daywina. Nay salamat jud kaayo niya maudi ay no dili gid alkansi ang Ginoo nga naghatag sa imong panalangin. Thank you for being nice. Daywina no diha sa Kabangkalan. Thank you. Okay, ato ning i-continue basa. Ingon si Brother Eliseo, Brother John, lagi tingog DYCM nagyaw-yaw ang mga tiguang sigigliso sa garakra maayong gabi. Dito na magsagarak. Ang uban lagi naguna nga nadaot ilang radyo. Pero andiri na no ay na lang na ninyo sigaglubag na tingaling maulian na sa dinoon matingog na dire unya diha na po dinoy di katingog kay sa sigigliso-liso nadaot na. So di pa sagsao na diha gid sagarak gid na kay wa pa mantay kuan sa ang transmitter wa pa to agi padapas Manila. Pero og nanay Bluetooth ang imong radio, iuna ang Bluetooth unya i-search na sa imong Facebook, dias Bluetooth nimo sa imong Facebook unya aron kusog kay tingog, magtingog na ito sa radio, makadungog na ng mga tiguang din na magyaw-yaw kay magtingog na ang radyo sa diha nga
ang imong cellphone naon ang Bluetooth niya na search ang Bluetooth po dito sa imong Bluetooth speaker. Okay, ni apod si Dong Bob Ritoya. Maayong gabi ninyo Dong, Dong John o Dong Levi. So good evening Dong Bob. Anya ni apod si Jake sa Malinog. Salamat po sa pagpray o pagla Brother Jake. Anya niya sad si Brother Domingo Bunukan. Maayong gabi Brad Levi o Brad John o sa tanang mga kaigsunan nga nagsunod ni ini nga programa. Salamat, Bradley. God bless. So, God bless also, Brother Duming Bunukan. Okay, ato ning tanawon mga higala ang nahidugang nga nag-send og heart na si Jamar Kulis Gabaton. Niya si Ivan Raico. Niya si Caroline Marikit Galiaris. Niya kita po nato din si Brother John Michael Cinco. Si Sister Rosaline Mainit, may gabi ni mo dahi diha sa Germany. Niya po si Chian Mi Kabagi. So good evening Sister Chian Mi Kabagi. Niya Brother Alger Lipon sa dito sa Kuani Iligan City. Niya po si Men's Gabisay Sinadhan Hidokos. Niya po si kita naon taning uban dinhi mga bag-ong nakita nato dinhi ato ning tanawon. Okay, ato ning is okay. Arita sa Pikas mga higala na si Joe Andel Sarol. Ni arita sa mga nahidugang pod nga nag-like sa ato nga program ato ning tanawon okay, ni si Nathaniel Losero. Sa kuan dito ni sa Camotes Island. Sa puro Camotes na, Brother Nathan. Maayong gabi, daghang salamat sa pag-view niya. Kumusta mong tanan diha sa Islas Camotes? Anya niya po si Jovan Ray Arnibal Buok. So, salamat. Niya po si Brother Dodds sa Nogas. Iuban po nato. O niya, Brother Jonathan Villacastin sa Islas Bantayan. Niya sad si Brother Antonio Etorma. Niya po si Carlota Nicole. Mao ni mga nahidugang mahigala nga naglantaw. Unya dirita sa ato nga messenger. Ay niya say mga naglantaw. Niya si Mads Merlin Bederder, Dias Dakit, yun siya, I'm watching, so thank you kayo. Yun niya po si Brother Abi Suway Bagyo, nakikuban sa nato, si K.L.R. Sir Abi, may gabi ini mo diya, sir. God bless you and regards sa inyong tanan diya. Yun niya po si K.L.R. Vlogs, okay, thank you Sam. Ano nakikuban sa nato si Lovely Elosorio. Kanya niya po, Jenny Rama Fermin, nakiguban sa nato karong gabiyo na. So, thank you kayo. Niya, ato na tahiganas paghatag og dugang tubag sa pangutana nga gipasupot ni sa aton tulumanon. Giyon sa ato niya paghan ay Brother John. Ang iyang pangutana, Brother Libby, nga sir, tugutan ba di ay sa Dios nga dunay malaglag nga iya man nga gipakamatyan ang tanan? Okay, thank you kayo. Nindot na nga pangutana, no? Tugutan ba di ay sa Dios nga malaglag ang uban nga ang Dios nahigugma ba nato? Tinuod man na higala. Ang tao gihigugma sa Dios. Matod pang malag na Isayas, labaw patagbili sa salapi ug bulawan. Kay ang tao higala binuhat gud ta sama sa dagway sa Dios sa Genesis 1:26. Buhato nato ang tao sama sa atong kaugalingon dagway. So, gibuhat sa Ginoo, lalaki o babae sa kaugalingon dagway sa Dios. So, muna hinungdan nga ang Dios nahigugma gid nato. Tinuod man higugma gid ang Dios nato. Mao gani hinungdan nga sa dihang nahulog ang tao sa sala, wala gyud ikatumbas sa bili sa kantidad sa tao aron sa pagluwas gikan sa pagkahulog sa sala. Kay kun malukat lang tahigala unta gikan sa mga salapi ug bulawan, na di na unta magpakamatay si Kristo.
Pero ang tugbang sa pagkahulog sa tao sa sala, mga higala, mao si Ginoong Hesukristo. Siya gipadala sa amahan nganhis kalibutan. Sumala sa atong mabasa sa Juan 3:16. Kay gihigugma sa Dios ang kalibutan. Kita na, mga tao sa kalibutan, nga tungod ni ana, na rason, nga tungod ni ana, iyang gipadala ang iyang bugtong anak. Tugod sa gugma sa Dios, iyang gipadala ang iyang bugtong anak, og kinsa na siya, walilain kundili si Ginoong Hesukristo. Iyang gipadala ang iyang bugtong anak. Aron ang bisan kinsa nato nga musalig or mutuo kaniya, dili malaglag, may kinabuhi nga walay katapusan. Kinsa ray dili malaglag mahigala, ang kadto yung musalig og mutuo kang Ginoong Hesukristo. So nagpahibaw ng daan ang Biblia kung kinsay malaglag og kinsay maluwas. Di pahibaw na ta. Ang mutuo kaniya, musalig kaniya, ingon ang Ginoo, dili siya malaglag, dili siya maimperno. Makabaton siya kinabuhi nga walay katapusan. Ang Dios magtugot sa tao nga ang tao maimperno, kay ang tao mo'y mopili sa pagka-imperno. Mao nang maunsa manggaling ta mga higala, unya sa adlaw sa katapusan, kana tungod kay maoy atong gipili karong panahona. Gipili nato ang dalan paingon sa kalaglagan. Ang tao bitaw gibuhat sa Dios sa sinugdan, gibutang sa tanaman sa Eden. Ang tao wala untay kamatayon. Apan unsay nahitabo, gaingon ang Dios nga sa Genesis 2:16 o 17, makakaon kamo sa tanan nga bunga diha sa kahoy sa tanaman. Gitugutan ang tao. Apan sa kahoy nga sa pag-ila sa maayo o sa daotan, dili kamo magkaon niini. Kay sa adlaw mo kaon mo ani, mamatay kamo. So nagpasabot ang tao gibuhat sa Dios nga dili unta mamatay. Kana kun ang tao dili mukaon ni adtong kahoy sa pag-ilas maig daotan nga gidili sa Ginoo, wa untay kamatayon. Pero asa may gipili sa tao higala, ang pagka may kamatayon or ang pagkawalay kamatayon? Gipili sa tao ang pagkinabuhi padulong sa kalaglagan. Nagtugot ang Dios kay mo may gipili sa tao. Gitagaan ta niya og kagawasan mga higala. Kay ang Dios gugma man, dili siya gusto nga ang tao samaho niya sa karabaw nga hiktan ang atong Pangilong o niya guyud-guyuron ta, musunod tag unsay iyang gusto. Gitagaan tag freedom. Pero gipahibaw ta sa daas Ginoo, unsay buhaton o unsay dili. Musunod kaniya, way kamatayon. Suma sa Genesis Kapitulo 2 mahigala. Pero mukaon ni adtong gidilis Ginoo, moabot ang kamatayon. Pero nasuta kung imong i-continue basa ang balaan na kasulatan. Ang tao na tintal, si Adan wa man tato tintala, si Iba raman. Nakahibaw si Adan, nakasala niyang asawa, pero gituyuan gid niya. Mikaon siya ni adtong gidili sa Ginoo. Nahulog ang tao sa sala og mao'y hinungdan nga ang kamatayon miabot dinhis kalibutan. Ang edad ni Adan 930. May katapusan na. Ang edad ni Noe 950. Wala untay kamatayon. So ang Ginoo matinud-anon siyang gisulti. Kung unsay gipamulong sa Ginoo higala, matuman jud na. Mao nang angay natong ibutang sa atong unahuna og unsay mga nakasulat sa dihas balang kasulatan mahigala. Og unsay gisulti sa Ginoo, matuman jud na nga naman kay ang Dios dili bakakon. Ari ka panahon ni Noe,
Ang Dios dili unta gusto nga ang tao malaglag sa lunop panahon ni Noe. Kana kun ang tao mituo pa sa pahibalo ni Noe ngadto nila. Gingna giwalihan ni Noe mga tao na 5 ka. Gibana-bana nga mga 120 ka tuig paghatag ni Noe pasidaan sa mga tao. Pero ang mga tao sa hitabo nituo ba? Wala oy. Pareha aning undak sa inyo. Pulos lang yun. Pulos lang yun ng iya mga pilosopo nga mga istorya. Huwag yun ay magunahon na og kaluwasan. Nipili ang tao higala sa pagsupak-supak kung unsay gisultis Ginoo sa giwali ni Noe mga higala. Wa nila timbang-timbangag tinuod bagdili. Ang ilang gilantaw ang panahon hinoon. Unsang lunop pa moabot nga kainit arong panahona. Sa laktod pagkasulti, instead nga ang tao mutuo, maminaw, ang tao nagsiginog yaga-yaga kang Noe mga higala. Siging yaga-yaga ang tao mga higala. Sa laktod pagkasulti, gisalikway nila ang pulong siyo. Pero sa iyong Ginoo, ang musulod sa arka maoray maluwas. Kay padalhan sa Dios og lunop kining kalibutana. So kinahanglan maghinulsol ang mga tao, mutuo og mangandam sila musud sa arka. So nahitabo nga pag-abot mga higala sa pagsiranas pultahan sa arka, gipasod na itong mga tao, wa makita na nood itong mga tao disgawas, nagsaog agda, di igyan sila musulod. Ang ning sulod na, ang pamilya rin ko din iyang asawa, iyang 3 kabuk anak lalaki, o ang iyang 3 kabuk kumagad. Walo rin sila. O niya human sila ni sulod, gisirhan ang pultahan sa arka. O niya human sa 7 kaadlaw gikan sa pagsas arka, miabot ang lunop ni ining kalibutana. Diha pa ang tao mituo nga tinuod di ay gisulti ni Noe. Gusto na silang musulod sa arka, pero sirado na ang arka mahigala. Ning tuo na sila, pero awahin na ang tanan kagisirhan na ang arka. Sa laktod pagkasulti, ang mga tao des gawas sa arka, nangalumos, nangalaglag silang tanan. Dili unta gusto ang Dios nga malaglag sila, kana kon mituo pa sila sa pasidaan nga gihatag sa Dios kanila. Sa samang pagkasulti, ang Dios mahigala na higugma nato. Gipakamatyan ta ni Ginusos didto sa krus sa Kalbaryo. Ingon nga siya maoy nagbayad sa silot sa atong mga sala. Kita untay angay nga ilansang sa krus kay kitay makasala apan gipakita sa Dios unsa kadako ang iyang gugma ngan hinato mahigala. Ang kamatayon ni Ginusos sa krus sa Kalbaryo maoy nahimong garantiya sa tanan nga makasasala. Nga kun ang taong makasasala karon mutuo kang Ginusos, mudawat kaniya ingon nga manuluwas. Mapasaylo ang sala niyan tawhana og ang bayad sa sala ang kamatayon man. Ang kamatayon ni Kristo sa cross mao'y nahimong garantiya alang ni bisan kinsa nga mutuog mudawat kang Ginusos. So, ang Dios dili gusto nga malaglag ta mga higala. Ang iyang gusto maluwas ta. Pero nganong daghan maimpierno sa alos katapusan, tungod kay gipili sa tao ang pagsupak sa Ginoo instead ang pagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Sama pananglitan gipangutana sa usa ka religious leader sa Lucas 18 og bersikulo 20. Gipangutana sa Ginusos, "Good sir, what shall I do to get to heaven?" Maayong magtutudlo, unsa may akong maayong buhaton aron ko makasulod sa ginharian sa langit. Unsay may buhaton? Unsay tubag ni Ginusos? Ingon siya, nahibaw ka na. Og unsay gisultis na po kasugo. Usa ni ana, tahuron mo ang imong amahan o ginahan. Dili ka magpatay. Dili ka manapaw. Dili ka mangawat. Tahuron mo ang imong amahan o ang imong inahan. Ug uban pa
Muna gisultis Ginoo. Sa ato patumanon, o niya, apil ni anang adlaw pahulay kanang ug-uban pa. The rest nga mga sugos Ginoo na apil niya na higala. So, ang tao mahigala, maimpirno sa diha nga ang tao musupak sa gisultis Ginoo. Di ba katos langit? So, mo na requirements. Bantayan ang sugo. Nagtuo ka kaniya, ingon nga imong manluwas, mutuo sad ka sa iyang gisulti nga tumanon ang iyang mga sugo higala. Mao man complete yung ayo. Kanang pagtuo, lao man na kung imo nang hinukto kag ayo. Tuo ka sa Dios, di lang kay ning tuo ka sa ngalan, ning tuo ka sa iyang tanan nga gisulti mga higala. Ang napulo ka sugo man na niyang atong tumanon. So atong sundon. Ang pagsupak ni ana maoy paghiadto nato sa impierno. Nganong daghang maimperno? Tungod kay ang tao mipili sa pagsupak, inay ang pagsunod sa sugos Ginoo. Pagigos Ginoo, hinumdumi nga santuson mo ang adlaw sa Sabado. Ay, ang gibantayan di ba Sabado? Ang Domingo man, nga igisulti si Sabado, igapahulay. Sunod sa sugo ang paglapas ni sala, o ang bayad sa sala, kamatayon sa impierno. Pero ngano daghang maimpierno? Kay ang pilion sa tao andi sugos Ginoo. Imbis na ay sugos Ginoo, pilion andi sugo. Pag-ingon diya sa Levitico 11:7-8, ang baboy di kaunon, kay ang saad sa Ginoo sa Isaiah 16:17, ang nagkaon sa baboy mga dulumtanan. Impierno sa alas katapusan. Ngano daghang maimpierno? Kay daghan ang musupak sa sugos Ginoo. Munang karong gabi na, ang mga tubag na mo gihatag kung naghandom ta mga higala nga dili ta maimpierno sa katapusan. Ang seguridad imong tuhuan ang Ginoo. Tuhuan nimong iyang gisultig iyang masugo sa gupon nga naman kay sa Juan 12:50 nag-ingon si Ginoo, ako nahibalo nga ang kahulugan siyang masugo kung sundon mao ang kinabuhi nga walay katapusan. Okay, wa naman tayo mahigala ning abot man ang kinutuban sa ato nga oras. Sa di pa nato hingpit tapusan at tulumanon ni ang atong theme song. Okay, mga higala, magampo kita. Dalaygon ka nga Diyos sa walay katapusan. Dagang salamat sa imong pulong na paabot sa idulong ug sa mga naminaw. Unta sila Ginoo imong panalanginan kabiga sa pagpangalaga diha kanimo. Gipangayo naman kini tungod lamang kang Kristo nga matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang inyong mga higalas kanginan, Brother Libby Clavis, ug ni inyong ubos nga higalang igsuon, Brother June dito magaingon sa inyo. Maayong gabi ug daghang salamat sa inyong pagpaminaw. The Bible may hurt you with the truth, but it will never comfort you with a lie.
tagumpay.